Welcome back, and we are now in the second part at on discussion sa society and culture with family planning and Soc Scie 12, social science 12 sa ato diri sa PBCC. So sa first part 1 nag-stop ta with the wherein I discussed kung unsa ka importante ang kanang observation sa before entering into a serious relationship sa courtship nga part. So importante before jumping into marriage, sa marriage life, before makahinayak, you will have the partner. Imong i-observe kung mo na ba gid ni, hangin na ba ni magkasinabot mo for the rest of your life. Otherwise, you'll be jumping into a carriage. So kung saan carriage ka na bang ng balsahan, you'll be jumping into a car with no brakes nga nagdulhog gikan sa bukid padulong pangpang manghulog mo duha dito, or you'll be jumping into a car with brakes but no one dulay usa sa inyo ang kabalo mo drive padulong pangpang. So that is marriage. Kung mo minyo lang mo tungod kay inyong reason because you have your responsibility already, or that is early pregnancy, then you have to reconsider. I'm not saying dili na lang gyud, dili na mo minaw sa parents, but you have to reconsider. Why? Because early marriage or early pregnancy, early marriage will cause trouble in the near future. Not all, but 99.9%. So very slim, gamay rin kayo na nagpadayon na nag-continue yun. So magka-trouble pa mga ganyan, nagdugay, nagkauyab, dugay nagka-observe sa isang usa, dayon dugay nagkaminyo, nag-spend sila og 20, 15, 20, 25, 30 years nagkaminyon, nagbulag pa mga gani kay so many reason. So how much more kung nag-ila lang mo kadali, o nag-classmate lang mo niya, sa usa lang ka semester nag-uyab mo niya, pagkasunod semester na ang babae na pregnant, early pregnancy. So ang ginikanan inana those kind mag-circle mo na ang problema, class. Whereas kung prepared, as I have mentioned in the previous video, there are 8 reasons why 8 problems facing a Filipino family at this time. So usa na siya sa mga i-consider before jumping into the family. Why we need to do, why we have to discuss on that one, we have to learn on that one, because that is very important, because it will contribute to the bigger problem, and that is the problem in the society. So once nga na mo sa marriage life, say nahinay ka na gyud, nanata diha, nanata sa sulod sa marriage, unya dili di mo magkasinabot, is there a way out? Well, ginapropose sa ato ang Senado karon, sa atong government, ang ginatawag na divorce. So but yet the bill is not yet approved. Taman ra gid siya sa Kongreso, siguro na nasa Senado, pero wala pa gid ma-approve. Why? Because we are the biggest in Southeast Asia, we're one of the biggest Christian country. So they consider the big factor playing on that, who is against about divorce is our religion. The biggest religion in the country is Catholicism. So usa gina siya, because we are considering what is written in the Bible, what God had put together, let no man put asunder. So dili bulagon. So kung uban na siya sa Ginoo, so dili na siya basta-basta bulagon. Pero since in our society today, growing society, ang put together, ang kaminyo mo gihimo lang dula-dula. I love you lagi kayo. Ako puro I love you lagi kayo. Magminyo ta. Sige, ikaw na gid akong asawa, ikaw na gid akong banapok, minyo pagka ug minyo. Pumatan na sa buntagon, minyo na sila duha. Paglingin niya, di ko ganahan. Mo ba gidula-dula na lang. So since na siya mga instances ng inana, gitawag sa ato ang balaod nga annulment. Annulment meaning from the word nullify. Since the beginning of the marriage, dili siya
dili wala siya gi-exist ang marriage. Say for example, minyo daydaan ng lalaki. So wala kabalo. Yun sa kanya gibayaran siguro niya ang iyang gipalit niya ang iyang kuan, gipalit niya ang iyang sinumar. So takabalo ana. Kung gipalit niya ang sinumar, that means gibayaran niya. So single na siya. So pag search karon di ay kay na dito sa pinaka main record is minyo dili siya. So in the first place kato niya ikaduhang kaminyoon, null and void to siya. So dili siya pwede. So naay kuno, if you want to learn more about the annulment, I will not discuss in here because I'm not encouraging you to annul, I'm not encouraging you to divorce. What I'm encouraging you is, if you're in a marriage already, make it work. Kay in the near future, kung na may mga kabataan, nya wala day mo nagkasinabot kay nagbuya ra o sa baka nahitabo diha naburos lang dili gid na siya akong ganahan na amo gid ako pinaka I love you pero kay dili gid ko ganahan niya siya may naburos una na lagi ning mga lalaki. So that means run away ka from the situation. So ang babae po kay dili po siya ganahan mo, she wanted to run the situation unsay luoy ang mga bata nga nabilin. So since then na naman mo sa kaminyoon, there's no turning back. Dagko naman mo na may mga huna-huna. Make it work. Make it work. Pag dili gid mag-work sir, make it work. There are a lot of things in this society nga kanang at first dili siya mag-work pero nag-work out ra gid siya for the sake of their kids, their children. So gina-encourage, ginakuan ati man nun lang gid. Ano naman? Because you are not passing your mistake to your children. And those mistakes will be carry on to the next generation ang unsay inyong kanon, unsay inyong makita, unsay inyong imagine, unsay future sa atong society. There's no future at all because inana ba ang cycle, dili maayo ang cycle. So that's why this subject is introduced as CHED, and maybe it will be introduced to us in your high. Ngano man importante kayo ang society, culture, and marriage and family planning. Why? Because it is very understandable. Maybe siguro sa senior high na pero gusto din na mahitabo nga naagi na siya education as early as high school. Because this is very important things. Dili lang ta dasmag. Atong society, atong progress sa society, we are in progress when it comes to population. But in other things, we are all behind from our neighboring countries. So muna problema no. Thailand alone, dugay man ko dito 13 years ko dito. Thailand dili sila anang anak. Nya ang problema dito ang kwan dito di kwan sila og kanang dili marriage kay marriage man is expensive sa ilahang man. Puyo-puyo lang sila pero wala sila dili sila anak ga-control sila. Anyway, kuan po dito sa ilaha, kanang ang abortion sa ilaha is legal ang abortion. In the Philippines, we discourage abortion because we discourage killing. Kay life naman na siya. So later on, kung mag-discuss ta og sa RH bill, kanus dili siguro na ko ma-discuss kung kanus magsugod ang life. Pila ka bulan magsugod ang life. Kung pwede ba siya i-abort kay naaman pa sa RH bill nga na mag-inom ka og kuan, mag-inom ka og tambal. So muna nga ang simbahan nga dakong simbahan nga dili sila anang tambal-tambal kay mupatay sa baby. So naay mga kuano, so dili masiguro na ako na ma-discuss thoroughly ang RH bill because of our limited time, but you have to learn more about that by yourself. So going back to the going back sa marriages, ang pinaka-importante yung class is you have to control. When you are there already, you have to control. Hate yun niya kay naminyo lumig ko na akong partner kay tungod kay naburos mong ko. Pagka pila ka tuig na naburos naman po. Hantod. Hate lang gyapon yung partner niya, 5 ka bukay ang anak. See, that's the reason. Muna problema sa atong society nowadays. Nga naman, dili mag-think kung unsay nasa unahan. Basta lang
pag uli medyo hubog-hubog, kay hubog ka na yung hubog-hubog ang medyo maot-maot magwapa naman. Yang asawa po siguro kay gimingaw po kayo sa iyang bana nga kay hubog-hubog kay istorya talagsar akong asawa akong bana mo istorya og tamis nahinaykan. So see, we don't think of the future, and rarely rin siya mahitabo sa mga kanang educated nga society. Most likely katong wala kayo na human nga mga edad, wala na human. So gina-try na to ni siya, gina-try kini sa atong gobyerno og disseminate nga information that we have to control. We have to have a planning. Family planning is not about just kanang minimal sex or birth control. Family planning is everything. When you are in marriage already, kung ikaingon balikon ako, kung nana mo sa kaminyoon, bisag unwanted pa na ang kaminyoon or plano gina ninyo, diha magsugod ang planning, family planning. Unwanted siya, you have to find it out na mag-work siya together. Ayaw biyae. Kaya kung mabiyaan, sama sa kong giingon earlier, kung mabiyaan ang anak, mahimo po ito siyang problema sa society. Mag-create po ito siya iyang kaugalingon nga family. Since ang iyang nadak-an, dili maayo, broken family, maghimo po ito siya broken family. So, very rare. 1:10 ra, or maybe 1:20, na ang gikan sa broken nga family, mag-create og nice and mag-produce siya og gwapo nga family. Nganuan, cycle mo na class. Kung unsa imo natun-an, mo po na imong i-share. So, pero if you want to break the chain, that comes mo na siya ni enter na dahil ng education. So, kung ang mag-educated na ka, so mo na ni ako sa una kay gikan mo sa broken family dili ko ganahan ana. So, since na-educate na ka, naka-education mo na nga kayo nga dili na ko gusto nga akong putlon ang trend o akong putlon ang curse, shall we say, para nga dili nako ma-inherit ang mga kabiguan or mga kapildihan or mga faults akong ginikanan. So see, that is why very important ang education. As I've said earlier, maybe even if you're in the early years, i-introduce na how important is the family, how important is to have respect to others. Mo man na siya, respect begets respect. So kung ang lalaki girespeto sa babae, naan siya mo na nga ang babae po girespeto sa lalaki, ang nagrespeto po sa kaugalingon, mo na self-preservation. Dili nimo ang babae dili siya magdali og hatag sa kaugalingon sa babae sa lalaki. Ang lalaki po dili po siya mag-attempt po kuha gyud sa babae because that's like respect. Asa na magsugod? Education sa home. Kung kulang sa home, diri na mo enter ang mga early childhood educators. That is ECE. Kita. So, very important na siya class, no? So, that is why we don't progress as a society because kusog kayo ta, wala kayo si mga planning. As I've said earlier, sa Thailand, kusog kayo sila magpuyo-puyo, pero ga-adapt sila nga dili sila mag-anak as long as dili sila ready. Since kay ilang marriage dito sa ato nga lugar, dory man. So kung wala kay kwarta dili ka pwede minyo. So that means wala kay marriages dito. Pero cohabitation or puyo-puyo daghan. Now, pero dili po sila og anak. Dili po kayo sila og anak. Kaya mga babae po dito papresyo og dili ka kabuhi, dili ko mag-anak nimo ha. So inana. Babae ang Pilipina, abuhilo lang dia. Bahala dili ta mabuhi. Love will keep us alive. No, but kay no. So inana since nana ka, as I've said, kung nana ka dito sa marriage, make it work. Unwanted or planned marriage, make it work. Ang family planning, it will not just start in giving birth or making birth. It will start as soon as your first day or first night sa marriage. Dili na siya imong nga mahitabo nga even gani sa nagplano pa mo sa inyong kasal. Pagplano na sa inyong kasal, kung yung nga bongga kayo, mugasot tag 100,000. Manghutang ta kay mugasot tag 100,000 sa atong kasal. That is part of family planning. Pag kuman yung kasal, naman gani mga hatag-hatag. So dili mo ito mo-compensate ang mga hatag-hatag nga mobalik po ang imong 100,000 nga gasto. So na kay kwarta gamay 20,000.
o nagsugod na din ng away. Mo lagi ngano imong sildo gamay lang kay ni. Nagbayad pa ba ako sa kong utang sa atong kasal. See? Choice na to make things mag-work, di ba? So muna usa sa mga rason nga kinahanglan nato hunahuna-on pag-ayo. So ang family planning nagsugod na siya when both parties are ready to enter marriage and mupadayon na siya pag human sa kaminyon. Dayon hangtod nga mag-change na siya by stage. So dili na ko na siya kanang discuss one by one. So una-unaon gyud. So muna siya atong i-encourage, muna ito siya atong i-share sa atong society. So if you have friends who are in trouble with their relationship and you have friends na magplano na sa pagkaminyon and you've heard and you watched this video, you can share. So ngayon ha, dili ko ang 120,000 ang 100,000 nga kaminyon parehar na sa 25,000 kaminyon. Ang ending ana parehar gyud. Pero mo may gingon nga support sa babae, kausara mo na sila. Kausara mo wedding dress. Mo magyapon sa lalaki. Pero you have to think. You go according to your budget. Kaya you are creating a family. Pag human ninyo sa kaminyon, ambot o pag human dito, dako kay mo gastos sa inyong marriage. Nya wala na mo i-start as a family. So that is part sa ato ang sa atong subject. And we're so happy nga we have this opportunity to mas bibo paginta ni kung naatay face-to-face classes, and yet dili magid possible. So ako lang gingon nga as I've said earlier, I put it in the discussion into a very limited in a short period of time lang. So na may isugutan sa atong book ato namin na nakuanan kaganiha na mga few questions to consider for us. So are you kanang what are the reasons behind problems sa broken homes? So na-discuss na ito ganihan, no? So can we still resolve those problems that confront the family, the Filipino family? How? So unsaon man nato pag-resolve? So say for example na namo sa kaminyoon. Unsaon nato pag-resolve? Nga dili mapadayon ang mga trouble. So usa diha ang pagpaningkamot. And the most important thing is if you have nagsugod pag gyud mo, limit lang kita kung asa ta mo-produce og anak. Duha. Kung lisod gid ang panahon. Then there comes then ang family control or birth control. So sa birth control under RH bill naa dito ang mga pamaagi. So since as I've said earlier, dili kay taas og panahon, namoy mga symposium ang LGU nga mag-present kung unsaon pag-consider ang family plan. Gina-introduce na karon every now and then. Dili pa siguro karon since dili man ta makatapok-tapok tungod sa pandemic, but naay mga available there are a lot of websites, Philippine website, national and international website, even local websites para sa mga LGUs nga kanang naa sila budget makita na nila unsay mga pamaagi to have birth control, safe birth control. So even ang mga centers nang hatag nagsiyag pills unsay introduce, even kung first ninyo nga baby, pag dito ba lang sa hospital, pangutan-on na mo sa inyong plano, di ba? So mo na siya usa sa mga reasons nga very important ang planning. So as I've said earlier, kung naa na mo diya sa sulod sa kaminyoon, when you want to progress na dili mo magka-cost na nagay mo maayo nga pamilya, pagsabot mo duha. Dili mo may magkasinabot, sir. Magsabot mo for the sake of family. Di naman ko ganahan mo, ikaw po di na po gaganahan ako. Pero since na naman tayo anak, ato na lang ni paningkamutan. Paningkamutan na ito ni. Niya mo ni, atong himuon, mo na. Istoryahan lang yun. Usa na siya sa mga pamaagi. There is no problem
nga dako kayo kung dili na istoryahan. So muna siya usa sa ato mga kuano, mga gi-consider ni atong subject ni sa part. As I've said also, ang RH bill gi-create ni siya kung siya kuno na gi-create ni siya to control or to help muna gitawag ni siya reproductive health bill to help families to have control over their families and to have proper planning. And as I've said, dili lang siya birth control ang planning. Nagplano na siya tanan. Pila budget sa balay, asa pa eskwelahan ng mga bata, dapat kinsay pila ang atong savings, nagi ng savings class. Pilang savings kada bulan, pilay gastuhon, unsa nga klase nga bugas ang kaunon, unsa nga sudan, kanos ang mag-picnic, kanos ang manglaag, di na ana siya naka-program na siya. Part na siya sa family planning. So dili lang na siya ingon magpakaon sa mga bata, magpalit diaper, palit gatas, palit og bugas, trabaho, dili na siya diha taman, no? So dako kay responsibility. We as parents, kung mahimo na mong parents, for those of you who are parents already nga akong mga estudyante, atong responsibility is bigger than what we expected. Because kung unsa ta kang gini o unsa ang atong mga anak atong gi-produce sa society, mao na siya kita. Kung successful ang atong mga anak, that means we are successful and we are good parents. So di na po yung namay lagi uban sila nga successful niya walay parents. Yes, they choose. They have the choose. Ilang giputol. Pero mas successful pigid sila una sila parents nga nagatubang sa ila. So muna akong ginaingon, there are one of a kind, there are few, maybe 90 maybe 0.1%, 0.2% of the normal problem that we're having in our society today nga nag-break sila, but pasabot naglahi gyud sila, ni decide gyud sila nga putlon gyud nila ang ilang kalisod. But we can prevent this if we have a proper family planning, if we have proper kanang control over our family. So kung saan ni proper control, kung wala pa ka namin nyo, dalaga pa kagulitaw, you have to have the right choice. Sa akong i-discuss for the first video. So muna no, but since na may problema, nani naman society, unsig himo sa gobyerno, nag-create sila og reproductive health bill or RH bill mo nagitawag. Reproductive health bill known as RH bill refers to two proposed law na duha ka balaod gi-propose intended to guarantee access to methods and information about birth control and maternal care. So nag-focus siya sa birth control o maternal, mama nga pag-atiman. At present, the two bills submitted are being deliberated in the Public Congress. That is 2013. Deliberate na ni siya. So nahilom na ni siya. But as we can see in our centers nowadays, na siya mga access ana. So there's a greater thing that this RH bill is working. Nanghilom lang siya. Wala gi-approve. Approve ba na siya, sir, o wala? So muna yung usa sa mga rason na atong ibasahon. Ako na ihatag sa inyo mga kung na-approve ba niya o wala. Pero gi-create niya sa gobyerno. Kaya naman po approve karon tuiga, niya gi-disapprove, gi-veto sa president, munang gi-cancel sa president. So ato ni siya kung working ba ning RH bill, how is it? So I give you the kanang time to research about it. Kinaatay pangutana ana later sa ato ang module output. So the version of the bill in the lower house of the House of Representatives is House Bill number 4244 with the title An Act Providing a Comprehensive Policy or Responsible Parenthood, Reproductive Health, Population and Development, and for the other purposes nga connected sa family planning. Siya. So ingon din si Senator Miriam Defensor Santiago authored the upper house or Senate version with the title An Act Providing for National Policy on Reproductive Health and Population and Development.
Both bills have almost exactly the same objectives. Here are the arguments of two opposing sides regarding the reproductive health bill. Na gusto, na pwede gusto. So, pero wala man na siya gi-implement sa gobyerno nga dapat sundon yun. Na, unlike sa Japan, naagi sila two-child policy. Two-child policy. And other countries, two-child policy. Kung nana kay katulong nga child, ikaw na bahala mong katiman. Pero ang imong first o second child, imo na siyang subsidized na sa gobyerno. Meaning, gikan sa pagpanganak, hantud sa pagpadoktor, pagpakaon, na tanan. Sa Thailand class, naa sila'y pagpanganak nimo, kung naa kay social security, there is a to SSS. Sa Thailand, nabos like SSO, Social Security Office. Sa to Social Security System. Kung ang ginikanan, both ginikanan, naa na sila SSO or naa sila Social Security na plan. Ang anak, pagpanganak, na ihatag. Mao mga po sa to din na ihatag. Programay ra. Then pagkahuman, ginatagaan na ang bata o panggatas o pang-diaper kada bulan. Dili kay dako. Mga naa siguro sa 600 pesos. So naay pension ang bata samtang siya tama siya sa 6 years old. So mo na siya programa. Now diri sa Pilipinas, wala ta kabalo o gina-implement ba? Usa sa implementations uban nga mga nasud is i-subsidize ang mga bata kung ang kamugulangan ug ikaduha. Masipyat yan ikaw, ang anak ka ikatulong. That means ikaw na mag-atiman na wala na siya subsidy gikan sa gobyerno. That's one thing nga mapugos ang mga ginikanan nga tama na gid sa duha. So muna ang population sa Japan gamay ra. Mga tao dito, dili kaya sila hilig anang minyo-minyo. Gusto gid sila trabaho. Sa puna siya sa one way nga ang economy sa Japan na nag-progress. So in the Philippines, wala gid siya nga yung ginapugos gyud sa mga magtayon. Sumala gud mo tan-aw ka sa palibot. Inyong silingan diha kung nagsigig Quiapo mga kabataan, nagdurimi 5, 6, 7 nagsunod. That means na available ang RH bill pero you have to gain access. Dapat mo adto ka. Kani adto na programa ang mga LGU nga mobaklay gina sila, mosuroy gina sila, ma'am sa inyong birth control diri ma'am, o na may panghatag nga pills, na may panghatag nga mga kondom, na may ipanghatag, naan siya. Pero nag-stop to siya tungod kay dili ginahan ang simbahan. Kay ngano daw kuno again sa simbahan. Balik ko sa Thailand, dito man ko gikan, dito man ko dugay. Ang mga condoms na siya kanang symposium. Pahuman sa symposium sa mga senior high. Pahuman sa symposium, human sa seminar, manghatag. So, ina na sila pero as I've said earlier, na prone pud sila sa kanang abortion. And also, reproductive health bill encourages also abortion. Muna nga kontrahan kayo sa dako nga simbahan or sa mga religious sector because it is prone sa abortion. So na-debate kanus amo gid magsugod ang bata nga na siya life first month, second month, third month. So you have to read on that. I don't want to kanang discuss more about that one, but naana siya daghan nga mga intricates or mga information inyong mabasahan. If you are going to put it in Google, itawag og RH bill or reproductive health bill, Philippine reproductive health bill. So inyo nang basahon. Pero ang nakanindot sa RH bill is family planning and birth control. Una siya. So na mga contraceptives, na mga kuan. Pero dili na ko siya usa-usahon na madre. Na mga method, folk method, behavioral
contraceptives. Ay mga kontra, no? Rhythm, ovulation. Karon nowadays dili na siya labi na sa inana nga level sa inyo nga mga estudyante kamo sa inyo nga level dili na siya angay iusa-usa because you already know ang ato lang diha kung unsay healthy unsa nga method nga mag-work sa inyo ha as a partner or as a couple, married couple I should say. So naa na yung mga kuano, so inyo niya siyang i-research kay makatuon mo daghan ani. So we come to the end part kay na ang inyong gihulat man gyud unsay inyong buhaton, unsay inyo ipasa sa ako. So dili pug ko maghingon nga amo ay himuon mo ninyo ipasa nya wala ko discussion because gusto ko maka-discuss class. As I've said, kaning society culture, especially marriage, courtship, marriage, and family planning is one of the subject that I wanted to kanang master. Kay usa ni siya sa mga rason nga makatabang ni siya sa atong society to promote so we can progress. So I don't want to give you just kanang module output without me discussing bisan in a short gamay lang nga panahon. Very taphaw ra nga pagkayo nga pagka-discuss. Pero at least nag-discuss ko because I wanted you to learn based on my experience, based on my travel, based on my readings, based on my educational background. Maka-share ko sa inyo ha. And pud if you are in the position nga na yung mga friends niyo nga mga tambag or na yung mga friends nga angay tambangan, you can share because you have read and you have heard from me. But I'm not saying tanan nga mga information akong i-share na apo siya po part ato nga mo progress pa to siya. Na apo siya nga mutubo pa. So I would encourage you to read more, to learn more about our subject. So here we go. Kung say I needed na inyong himuon para sa ato ang subject atong say angay ninyo ipasa gikan sa ako, gikan sa inyo ipasa ninyo palong sa ko. All right. Balhin ako ni. Okay, module output. Okay, module output na to. Natay activity. Balhin ako ni. Okay, muna siya. Module output. Natay upat ka activity. Duhara. Activity o sa assessment. Activity o assessment. Duhara ni siya. It is a form of questions nga inyong tubagon. So first, in an activity, in an A4 bond paper, answer the following questions. So A4 ta class. Siguro mga tanong mo anong A4 jud ka sir. Ang bond paper, yellow paper man good. Mura siya o dali ra siya nigpis na mga yellow paper karon. Anya na po yung mga uban na duot kay sinulatan. So dili kay siya readable ba? Dili siya readable ang maabot sa kuha. So gusto ko presented ninyo nga ang yung paper is presented ba? Kanang well presented. Like example re para sa ni. Na siya cover page. So anyway, ako na siyang i-discuss later kung sa akong expected gikan kaning nga last module. So activity. In an A4 bond paper, answer the following questions. Are you in favor of divorce in the Philippines? Favor ba ka? So explain your answer. Then, what steps can be taken for a couple who find that they can no longer live together as husband and wife? If in favor ka sa divorce, explain nimo ano man. Dayon, kung naanay couple, married couple nga, they find out nga dili na sila angayan sa usag-usa. So, unsay ilang himuon, unsay mga lakang ilang himuon nga aron nga dili pod nila mapabayaan ang ilahang kung nanas sila anak
o ug minyo na sila nyo, wala sila anak, unsay mga lakang ilang himon aron nga masufis or matambalan ang ilang nga dili sila gusto sa usa-usa. So muna sa question 1, no? Question 2, what are the problems a Filipino family faces? So nang-discuss man to nako. So kung napa mo yung mga inputs ato, idugang ninyo, inyong isulat niya sa question 2. 3, how do we prevent a troublesome marriage? Kung saan na to pag-prevent ang troublesome marriage? So kung wala pa ng minyo, unsaon man nato mag-prevent? Kung nasa kami yun, unsaon man nato nga mag-progress nga dili siya troublesome? Kana bang daghang problema? Sa akong i-discuss kaniya. So muna no ang atong activity. Sunod ang atong assessment. Duha ra ni ang assessment. In an A4 paper, explain what is reproductive health bill. Are you in favor or against it? So in passing, ako nang siyang i-discuss ang RH bill, no? Reproductive health bill sa Philippines. I-discuss na ako a little bit. So kung tagaan mo na ko og freedom to explore and research more about reproductive health bill. So inyo ni siyang explain in brief, explain ninyo siya unsa ni siya. Tapos favor ba ka ani? Uyon ba ka or dili ba ka uyon? So imong i-explain po kung anong uyon ka, imo po i-explain kung anong dili ka uyon. Number 2, explain the importance of family planning in the Philippines. I-explain nato kung anong importante kayo ang family planning sa Pilipinas. So natay duha ka duha ka output, activity, dayon assessment. Wala na class. Kung i-close niya kung down the way aron klaro gyud. So activity, assessment. Muna siya atong pangbuhaton aron nga ma-produce ninyo sa ato ang as your module output, last module, final module output. Na siya kana. Tagaan mo na og time nga mara picturean. Okay. Anyway, ako na siyang i-share sa ato ang group chat kani siya nga page. Ako na siyang picturean, ako na siya i-share sa atong group chat aron nga namoy access ani. Okay. When it comes to presenting your module output, akong giingon ko ganiha, consider pud nga naay cover page. Remember, this is your final output. So ako gabase ko output based ko siya, ang yung grade is output based. So so far naiuban gipang sulat lang, okay ra, way problema. Pero butangin po ninyo og beauty, butangin po ninyo og art, butangin po ninyo og hinumdumi ninyo nga you are busy students. So I'm not requiring you nga computerized yun, no, dili siya. Example ra ni siya. So what I'm saying is naa siya kanang cover page. Na diha ang title sa subject, na diha ang imong ngalan, na po diha ang imong instructor. Dayon, pag abri nimo dayon, mo na dito ang assessment 1 and na dito ang assessment activity 1 and dito ang assessment. Okay. Karon, by saying this, nagpasa naman mo sa akwa sa month number 2. Nagpasa naman mo og kanang email. Ako pud tong hangyoon nga ibutang pud ninyo sa ipasa niyo appeal sa inyong final output. But pasabot ang katong previous ninyo nga katong picturean lang ninyo ni inyong gisend sa akong email, inyo to siyang ibutang as hard copy, inyong ipasa, i-produce to niyo siya. Okay? So ako siyang baliko, no? Saan mo ito kung kuhaan? Example rin. Na nakasulat lang siya. Example. First, ano yun? Gisulat naman siya. Yung cover photo, yung cover page. Yan naman yung gisulat. Pero, bisag dili na niyo butang bang dia o bulak-bulak dia. Pero depende sa inyo ha. Basta presentable siya. Dayon, pag abri na ko, na diha ang first ang katong module na to last month. Module ninyo, module output niyo last month.
Unsa ganito inyong module output last month? Naman to explanation, discussion, question nga inyong itubagon. Dayon katong personality tree. Inyo to siyang ibutang dire. Pag human ang atong output karon nga bulan o karon nga katapusan ng output, and that is activity 1, i-answer niyo ang question, and then assessment. So I'm expecting 2 outputs nga inyo ipasa as hard copy. Output ninyo last month ug output ninyo karon nga katapusan. Inyong i-consolidate, inyong ibutang sa usa. Kay para nga mausara na siya. Dayon mo na din ako himuan og mo na din siya inyong final one. Mura ba gi-summarize to. Ako man tong ipapasa sa inyo sa email last time. Okay, on the middle of the month mangyapon ta to naghimo. Unya gipapasa din ako sa inyo immediately. Karon napamoy time, napamoy ample time. So ako to siyang gi-require katong inyong gipasa sa akong email, inyo tong i-reproduce, inyong himo tagaan og hard copy, inyo ipasa niyo sa ako. Pero take note, dili siya usa-usa ha. One lang siya. Na cover page, na dito ang inyong output sa likod, din yung staple. Kung usa-usa gani, bungka gani, dili na ko na dawaton, dili na ko na i-consider. So, wala kayo may hago ni atong subject class, pero I wanted you to have a clean and presentable output. So, ana lang. So, mura man siguro to. In summary, we have discussed, first, we have discussed the importance of courtship. And during the courtship, you have the importance of observation. Observe good. And before entering to marriage, you have to consider kung mao na ba gini right na partner or mao na ba ni siya o di ba. So do not jump into kanang magdali-dali. When you are in marriage already, either it is planned or unplanned, but you have to make the marriage work for the sake of the kids. Kung wala pa kids, mangita o pamaagi nga walay dili mo mahimong problema. You will not be contributing to the problem of the society. Once you are there, you're in the family, you have the family already. So pagsugod pa lang gini niyo na gid diha, wala pa anak, wala pa nagsugod sa kaminyo on na gid diha ang family planning until the end part, until kung kanus mahuman ang inyong responsibility as a family member. Kung saan ang human, kung tuwa na ta 6 feet below the ground. So while we're still living in this world, we have the responsibility. When we are having that responsibility, we have to make use of it. You have to kanang kinahanglan ta mahimong best sa ato ang part as a family member. Either maanak man ka o maamahan o mainahan, basta you are be participating well to progress your family. Because a better family will produce better citizen, and a better citizen will have a beautiful and better society. And with a better society, we can create a better nation. With better nation, we can have a better future for ourselves and for the children to come. So no, kanit-kanit no, muna siya gitawag butterfly effect or domino effect. So kung unsay atong choices karon as an individual will determine kung unsay mahitabo sa unahan sa daghan nga mga tawo niya. So it's a beautiful thing, and it's very great opportunity for us to have this discussion. Thank you, and I hope nga everybody will be enthusiastic to answer and to make our final output. And remember, atong final output is a consolidation of the output of the last month and the final output. So put it with the cover page. So mulang na siguro if I have forgotten, or by the way, kanus ay pasa during sa final nga ting pasa sa atong module, sa tanan nga module. So karon ang time sa pagpasa sa module taas-taas. Pero once nga indicate na namo nga mo na siyang last nga day sa pagpasa, dili na namo dawaton after that, then we will be sorry. Reminders as well for those of you, especially katong mga estudyante nga natagaan og second chance sa BSED na program. I will not hesitate, especially kana naman to mga estudyante nga nailhan na dunggan na ko in the past, na mga problema, na mga trouble, mga hinangyuan ng mga subject.
During my time, no, I'm so sorry. Kung wala mo kung dili ninyo mahimo inyong kwan, inyong part as a student tungod sa kalisod o sa bakay inyong mga rason as early as now you have to kwan i-drop na ako akong subject sir kay dili ni gid makaya i-drop ti ka. Pero once na gani nga paghimo na ako sa grado niya mapasa na ako sa registrar dili na ako mag-dropping diha. Kay naa mo gitay dropping. Gani karon as of now dili na mo pwede mag-dropping. So nana lang if anything that comes up I would inform you sa atong group chat. I hope everybody will be safe. God bless us all and take care. See you next time. Bye.